Genesis chapter 9 verse 1. Ug gipanalanginan sa Dios si Noe, ug ang iyang mga anak, ug miingon kanila, magmabungaon kamo, ug managdaghan kamo, ug lukpon ninyo ang yuta. Verse 2. Ug ang pagkahadlok tungod kaninyo, ug ang pagkakulba, tungod kaninyo moabot sa ibabaw sa tanan nga mananap sa yuta, ug sa tanan nga langgam sa kalangitan, sa tanan nga nagakamang sa yuta, ug sa tanan nga mga isda sa dagat, sa inyong kamot ginatugyan sila. Verse 3. Ang tanang butang nga nagalihok og buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon og mga baliligi hatag ko kaninyo ang tanan. Verse 4. Apan ang unod uban ang kinabuhi niini, nga mao ang dugo. Dili ninyo pagkanon. Verse 5. Kay sa pagkamatuod gayud ang dugo sa inyong mga kinabuhi pagapanilngon ko, sa kamot sa tanan nga mga mananap pagapanilngon ko kini, ug sa kamot sa tawo bisan pa sa kamot sa igsuon, sa tagsa ka tawo pagapanilngon ang kinabuhi sa tawo. Verse 6. Bisan kinsa nga magaula og dugo sa tawo, tungod sa tawo ang iyang dugo pagaulaon, kay sa dagway sa Dios gibuhat ang tawo. Verse 7. Ug kamo, managpamunga ug managdaghan kamo, pangliwat kamo sa dagaya gayod sa yuta ug dumaghan kamo diha ni ana. Verse 8. Ug misulti ang Dios kang Noe, ug sa iyang mga anak nga uban kaniya nga nagaingon. Verse 9. Ug ako, tanawa, ako magatukod sa akong saad uban kaninyo, ug sa inyong kaliwatan sa ulahi kaninyo. Verse 10. Ug sa tanan nga binuhat nga buhi nga anaa uban kaninyo sa mga langgam sa mga mananap, ug sa tanan nga hayupan sa yuta nga anaa uban kaninyo, sukad sa tanan nga mga mingkawas sa arkalakipang tanan nga mananap sa yuta. Verse 11. Ug pagatukoron ko ang akong saad uban kaninyo, ug dili na mapuo pag-usab ang tanan nga unod pinaagi sa mga tubig sa lunop. Wala na gayud ing lunop nga magalaglag sa yuta. Verse 12. Ug miingon ang Dios, kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod sa taliwala nako og ninyo, ug sa tanan nga binuhat nga buhi nga anaa uban kaninyo, alang sa mga kaliwatan nga dayon. Verse 13. Ang akong balangaw igabutang ko diha sa panganod, ug mahimo kini nga usa ka timaan sa saad sa taliwala nako og sa yuta. Verse 14. Ug mahitabo nga sa diha nga pagapaanhiyon ko ang dagom sa ibabaw sa yuta, nga ang balangaw makita sa panganod. Verse 15. Ug pagahinumduman ko ang akong saad nga aniya sa taliwala kanako og kaninyo og sa tanan nga binuhat nga buhi sa tibok nga unod. Ug ang mga tubig dili na mahimo nga luno paron pagalaglagon ang tanan nga unod. Verse 16. Ug ang balangaw anha sa panganod, ug pagatanawon ko kini aron mahinumduman ko ang saad nga dayon sa taliwala sa Dios, ug sa tanan nga binuhat nga buhi sa tanang unod, nga anaa sa ibabaw sa yuta. Verse 17. Busa miingon ang Dios kang Noe, kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod sa taliwala nako og sa tanan nga unod nga anaa sa ibabaw sa yuta. Verse 18. Ug ang mga anak nga lalaki ni Noe nga nangawas sa arka mao sila si Sem, si Ham, ug si Japet, ug si Ham mao ang amahan ni Canaan. Verse 19. Kining totolo mao ang mga anak nga lalaki ni Noe, ug gikan kanila na puno ang tibok nga yuta. Verse 20. Ug misugod si Noe sa pag-uma sa yuta, ug mitanom siya og usa ka parasan. Verse 21. Ug miinom siya sa vino ug nahubog siya, ug nahubuan siya sa sulod sa iyang balong-balong. Verse 22. Ug si Ham nga amahan ni Canaan, nakakita sa pagkahubo sa iyang amahan, ug siya misulti sa iyang duruha ka mga igsuon nga didto sa gawas. Verse 23. Unya si Sem ug si Japet mikuha, ug usa ka bisti ug kinigibutang nila sa ibabaw sa ilang duha ka mga abaga, ug naglakaw nga nagatalikod ug gitabon ang pagkahubo sa ilang amahan, ug tinalikod ang ilang mga nawong ug wala sila makakita sa pagkahubo sa ilang amahan. Verse 24. Ug nahigmata si Noe gikan sa iyang bino, ug nahibalo siya sa gibuhat kaniya sa iyang anak, nga lalaki nga kamanghuran. Verse 25. Ug miingon siya, pagtunglohon si Canaan, ulipon sa mga ulipon siya sa iyang mga igsuon. Verse 26. Ug miingon pa siya, dalayegon si Jehovah, ang Dios ni Sem, ug si Canaan mahimong sulugoon niya. Verse 27. Pagapauswagon sa Dios si Japet ug magapuyo siya sa mga balong-balong ni Sem, ug si Canaan mahimong iyang ulipon. Verse 28.
ug nakadangat si Noe sa human na ang lunop totolo kagatos ug kaliman katuig. Verse 29. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Noe siyam kagatos ug kaliman katuig ug namatay siya.